May buntag mga bay-an natay tilapia diri gikan ni ilang yasima. Gikan pa ni sa pispan sa ilaha. Ato ni tiradahon kay ato ni isud-an sa paniudto panihapon. Hastang okay ha kay labas pa. Shout out ko niya si Maria. Salamat kay sa tilapia nga labas kayo. Ang atong unang buhaton kuhaan natog himbis kay daghan man ang himbis. Kuhaan to nig himbises. Okay kayo. Ato ning paspasag hinlo kay murag alas 11 na. So karon na human naman ta. Hinlo na kayo na puti na kayong mata. Ato ning tirada day og tuno atong birada ni magbunot sa taglubi diri para pagatas patuno ba. Okay kayo mabunot ni siya. Grabe mabunot ang tawhana sa mutang kagod ni. Okay kayo ni ba. Mao ni tawhana nakadaog sa kuan sa una no konti sa bunot lubi ngipon re gamit. Mao ni undang na ni siya bunot gamit ngipon. Bali man iyang ngipon. Mao ni undang siya contest. Ang pagkatapos ng pagkahuman nato dire ato ni andam atong kaguran motirada tag kagod maayo ani. Grabe mo kagod tawhana lamiag lawas tawhana mo lawas og buang. Singot na kayo ko dire ang akong gihayan nga tigpaypay murag wala man kamalay. Pagkahuman ato ni andam atong sugangan de og mga kahoy na to di maghaling na ta kay murag na gyud alas 12 na ron wa ta kaluto ani. Mas maayo magpuyo sa bukid gud na kay kuan libre ra mang sugnod wala kay bayaran ba. Ato sa na-check atong kuan diri luto unon kung okay na ba ni. Paghuman ato nang ilunod atong tuno de nga espiso kayo manig badag lami ani atong tilapia nga labas pa kayo. Sarap. Digan na nato atong lamas di nga gamay ra kayo. Tara ang finish product ko bukal na kay siya murag humot na siya murag hapit na ni malata ba. Dungagan suka kay para aslong gamay pod sili mga pulo pod kabuok pod tirada ta diha. Ato ni butang niya ato butang ra asin 5 kilo ato ni hurot diri para parat atong kinabuhi mas uparat pag yun ba. Okay kayo way magmahay ani ba kay dili gyud makaingon sila nga tab-ang ning lutoan ni. Pagkahuman ato ni uklaban di ug unsa na ba ni nahitabo sa atong niluto. Pagkahuman ato ni tilawan kay murag luto naman ni. Humutan kayo be atong tilawan be. Nice. Sakto rin sa kaparat pwede na. Ato sa ning testingan be ato sa ning tilawan isa ka buok og lami na ba ni atong templada ani wa bay nagkulang ani. Be atong tilawan be murag init man gyud kaayo ni. Okay naman di pwede na kaayo tama ni udto ani karon. Sabaw pa lang daan ulam na gyud. Lamiya kaya. Andam na tong kanon nga mais de og natay pahilis de.